Mayong bunta ka na tanan, ako garong basahon ang mga katsa mga katilupan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, o sa mayong panglawas, o sa grasya pinansyal. O pamisa alang sa mga nakilani, Nicolas, Pinaro, Angelito, Ana Pureta, Eduardo Sr., Riverato, Honorata, Liberty, Antonio, Anunciacion, Rachel May, Raymart, na pamisa ng family. Pamisa pasalamat sa mga grasya na nadawat. O pamisa sa mga Bernan Sarikla, Senior San Roque, Inahan sa Kanayang Balabang, Senior Santo Niño, Bernan D. Gracia. O pamisa alang sa kalapila ni Bernadette, Amado, Leonora, Anselma, Filimon, Maong, Andang, Ilay, Tintina, Alfonso, Alfredo, Carlito, Restituto, Naro, Ladia. O sa kanang pala, kung wala na yung naghandong kanila, ang nagpamisa, Partido Family. For the eternal repose of the souls of Elsa Agustin, Marita, Maura, Loida, Romeo, Socorro, Fernando, Elvi, Rita, Alberto, Nicolas, Agustina, Agustin, Victoria, Antonia, Filomena, Hernani, Hermogenes, Rosario, Evarista, and all souls in purgatory, offered by Lucy and Billy Maambong and family. Pamisa alang sa mga labi-lami, Wilfredo, Miguela, Rinaldo, Teresita, Liza, o sa tanang kanak sa purgatorio. Pamisa alang sa mga labi-lami, Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Filipa, Amparo, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Bertoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Reyu, Juliana, Stanley King, Katangkatang, Lufina. Ug sa tanang mga kala sa purgatorio, mawala na yung naghandong kanila.
Pamisa sa mga kanagmila ni Alan Barayos, Cecilia Barayos, Alberto Barayos, Salona Barayos, Isabelo Cabatuan, Sriapa Cabatuan, Pablo Cabatuan, Teresa de Lima, sa kanyang mga Pamisa Barayos family. Pamisa alang sa makadamnila ni Isabelo Cabatuan, Sriapa Cabatuan, ug sa tanang mga kalag. Pamisa sa kalag ni Miguel Limpahan, Senior. Pamisa alang sa mga kalag ni Rufina Ramos, Ivan Vincent Baguio, Dominador Robleado, Ana Robleado, Loes Robleado, Pedro Baguio, Josefa Baguio, Listoria Amplici, Ponciano Amplici, Rufania Amamangpang, Gregoria Ramos, Santiago Ramos, Ero Coibo, Sencio Saavedra, sa kanang-kanang sa Purgatorio, anak Pamisa, Jolita and Ryan. Masalamat sa daghang grasya nga nadawa o sa umaabot ug maayong panglawas ng Pamisa Ryan at Julieta. For the souls of Rufina, Eros, Santiago, Gregoria, Gregoria, Aurelio, Otonel, Jolia, Florentina, Emeterio, Arcadia, Nakalat, Cutijo family. For the souls of Rufina Raffles, Ero Coibu, and also in Purgatory, Nakalat and Coibu. Pamisa alang sa mga kanagmila ni Rogelio Bacaro, Generosa Bacaro, Anastasia Ingracian, ug sa kanang kalag. Isa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat sa mga adlaw ug sa among negosyo sa gagmay ug dagko ug sa mayong panglawas sa tibok na akong pamilya ug kalinaw sa among pagbuyo ug permanente trabaho sa among bana. Ang nagkalat, Krista and family. Isa pag-angko sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mahal na Birhen Maria. O pamisa alam sa mga kalagmila ni Tedrano, Jenny, Estrella, Miriboy, Donato, Juconto, Jenson, Genesel, Aisel, Pasita, Antonio, Macaria, Elismoro, Pantaleon, John, York, Rafael, Arsenio, Iska, Guillermo, Efronia, o sa kanang kalag sa Purgatorio, ang nagkalag, Krista and family.
ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay nga anaa kaninyo. Karon unang Domingo sa Advento, ato karong bendisyonan ang korona sa Advento, the Advent tree. Ang atong Ginoo ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga magbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo anaa kaninyo, magampo kita. Ginoong among Dios, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak sa Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang ginaagman nga nagtudlo ug nagtutol kanam. Siya ang maluluwas sa mga naso. Ginoong Dios, igugo kanamo ang imong panalangin. Ilabi na ang sa among pagdakot ni ining korona sa Advento. Itugab na kining korona, ug ang iyang mga suga, mahimo unta nga timaihan sa saad ni Kristo, ug magdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik, ug dili maglangan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong katutan ang unang kandila na nagsimbolo sa pagsugod nato sa pagpaganda nining panahon sa Advento para sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Magampo kita. Makagagahom nga Diyos, itugod sa mga nagatuo kanimo, nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, ug alang silang pagsugat kang Kristo nga taliyabo, mahimo silang mga tako sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayong pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariuman kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, taliabo ang panahon, nga tumanong ko ang akong bisaan sa katawhan sa Huda sa Israel. Niya atong higayon na, magpili akong hari na kaliwang Dawid, ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inigabog niya atong panahon na, iyang luwasod ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo sila nga malinaw, ug mao kini ang ilang hingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo.
amin, o mahingpit kamo, o mabalaan at tubangan sa atong Diyos, o amahan, ulit-ani sa atong Ginoong Hesus, pinayugan sa tanang pinili ninyo. Sa katapusan, mga igsoon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi na makakahimuot sa Diyos. O Ginoon, mao kini ang inyong pagkinabuhi, sukad pa kaniadto. O karon, sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makakahimuot sa Diyos. Kay nasayra naman ninyo ang among mga kahimango kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanakan ninyo. Tinutugikan sa Santos na Ebanghelyo, sumalani sa lupa. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa mga bituon. Kawat-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa napungasi nga mga balod. Panguyaman ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod na kahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa mga makahubog na ilimnon. Ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod na ining kinabuhian. Kay tingaling unya hikalitan kamo ni atong adlaw. Kay maabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka lit-at. Busa pagbantay kay kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili mahunsa ning tanan nga mga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong bunta na tanan, Happy New Year. Father naman, layo pa ganit, December pa November pa ganit, New Year na. Nga Happy New Year kay bagong tuig na bitaw, no? Bagong tuig sa atong kalendaryo sa simbahan. Kay karon unang Advent, Domingo sa Advento. Nya mahinumdum ta pag Advento na kay naaning gitawag og Advent Week. Kunya pila ko kandila upat ka kandila kay upat man ka kasimana nga mangandam para sa Pasko. Kinsa ninyo excited na mag-Pasko na? Ay, tuging na ako ra. Ha? Di ko excited. Kana makaduwa ko mga regalo, no? O makapanghatag sa mga regalo. Okay. Pero nindot kayo, no? Nagdili ta maguna-una na
Imagine na dahil Pasko. Kaya gituduan ta sa simbahan nga atong pangandaman aron ang moabot na ganyan ang Pasko. Tilutanay nga kita andam pagsaulo sa iyang pagkatao. Kaya naman mo'y duha ka pagpangandam. Ngay pangandam na kalibutanon. Ngay pagpangandam na espirituhanon. Asa mo kaya taning duha? Kalibutanon pagpangandam o espirituhanon pagpangandam? Tanaw karon ha, kalibutanon pagpangandam. Kita na mo mga decorations na mga parol? Ay, kuging na, wala mga tugmol. Diba? Asan-asan na yung suga. No? Okay na kayo na, huwag na yung problema. Mangandam ta sa Pasko. Kasi naluban na to, naglista na galing kinsa kay hay. Naktagan o pinaskuhan o kay ha. Kinsa kay hay buhatan o pinaskuhan. Pangandam sa Pasko. Kita ganitin hinay-hinay. Iandam na natong lugar kay para puhon, igsugod sa misa de Galileo, ang mga tao dito maglisod. So, pangandam. Moni, gusto na atong buhaton pinaaging sa simbolo sa Advent tree. Ang pagpangandam ng espirituhanon ang pinaka-importante sa pagsaulog sa Pasko. Kaya naman, talaga ng good, bulabayra ang Pasko, pero walay nahitabo sa ang espirituhanong kinabuhi. Mao nga kita bulahan kita aniya kita dinhi kay nagsugod na tagpangandam sa espirituhanon nga paagi. No? Unya nindot kayo, no? Sa atong ebanghelyo karon grabe kay mga pulong na Jesus. Nagpipila nga atong i-highlight, no? Mingon siya ang kini makalilisan ng mga panghitabo, okay, mabot na. Pero aniyang gusto pinato pag-usa sa pagi sa pagpangandam kinahanglan pagbantay kamo. Ayaw ka mo patuyang o pagkaon. Kinsa man ato hilig og kaon? O ko ito, di ba kuno ako? Hindi mo hilig kaon? Bantay bitaw ka mo, no? Ayaw ka mo patuyang o inom o ilimnon nga makahubog. Kada naon dili ko ana kadi kana ramon dito. Nasa bisa may ang ilimnon. Pagbantay ka mo. Kay nga naman kay kung magpatuyang tayo ng mga butang na daghan kay mantabo sa tinabuhi, di ba? Gani, kanang patuloy, kinipag sa inyo tabot, no? Kinig Pasko, manisulti sa mga binggo nga doktor, Father, kinig January, datong kayo kong pasyente. Kaya nga naman kay panahon sa Pasko, perte kayo pinananay. Tinuod, di ba? Ang tinabuhi, ang lawas kay ato, di buhong. Ang ilimnon. Ang kung sa paibantayan, iman ang Ginoo, pagbantay ka mo sa mga kabalaka din sa kalibutan, daghang kayo pagkabalaka. Why undang ang kabalaka? No? Usay mabalaka ka na, kaya ako'y kwarta sunod simana, na kaya ako'y trabaho sunod tuig. Kung saan sa kaya mahitabo, kaya na sa si Omicron, umani Delta, kabalaka. Karong Pasko kayo, ang sayang kasi sa Pasko. Hindi na rabong kayo ang atong kinasinati karon pero nanasay red nga bagong variant sa virus. Kabalaka. Pero sulti sa Ginoo, ayaw ka mo kabalaka. Kung sa may buhaton na wala ang kabalaka, mo na nilo, Advent. Imo na natong gayet ang acronym ng Advent. So, ang Advent time, ay dahil mo abot, no? Meaning Advent, somebody is coming, someone is coming, Jesus. So we need to prepare by doing Advent. Yung sa may una, letter A is to be awake. Kanang dili ka magduka-duka. Kung sa man ang magduka-duka, dili lang ka ng musimba ka, wala ka rin pangutana, pero gusto kita biyang-yamo. No? So ay mana. Okay, wala mo tayo ng utana. No, naman ako di background. No? Ayaw pagduka-duka sa imong kinabuhi. Kanaman sa man sa imong spiritual ng kinabuhi nga nagduka-duka ka na, musimba ko, ganahan ko. Pero di ko ganahan, musimba ay mangadji ko. Pero kung ganahan ako, kung dili ko mangadji, gaduka-duka ang akong spiritual ng kinabuhi. Be awake, be alert, be attentive, letter A. O ka nagpagbantay ni Jesus.
And then, kining Advent season is a period 4 weeks of letter D to discover. Kinahanglan i-discover nimo ang mga paagi sa Ginoo. Ang unsay ilangga sa Ginoo kanimo, no? Para din no, kada dinang lugar ha, mura na siya dauban ng upan sa una tanaw na discover na to na pwede man ay papamindot, no? Kanang lugar dito sa Lulyo. Ang among pag-umangkon karon na discover nila sa iyong pamilya na pwede na magduwa, isa ninyo mahilig duwa sa smartphone o sa computer. Pwede din kang magduwa pero makakwarta ka. Naating paagi ang Ginoo. Pwede sabihin ko mo undang sa akong mga bisyo kuning ma-discover during time of Advent. Letter B. And then, letter B is to verify. Ang unang pagbasa, yung painumdom ka nato, no? Kung ang ikaduhang pagbasa, kaunta magkinabuhi kitang Diyos nun. Kanang kinabuhi nga ang Ginoo malipay. Kaming doon pangutan ko na tutong ko galingon. Mutanaw ang Ginoo sa akong kinabuhi malipay kaya siya. Kung akong ginikanan mutanaw sa akong kinabuhi karon sa akong pag-eskwela malipay kaya siya. Kung sa maning akong grado 70 ilan? Ilang grado? 70? Ayaw ko po ito. No? Malipay yung ginikanan na labi na po 74. No? Kinahanglang i-evaluate ang atong kinabuhi. I-verify kung sakto ba ang atong mga buhat, mga tarong ba. Kaya hindi ganit, then we have to change it. That's verify. And then letter E is to evaluate. Kung magkasunod na sila, evaluate na ako kung kumusta ang akong kinabuhing espirituhan nun. Nilambok ba ko o kaya nasamot na noon ko ka makasasala. Na ko yung amigo, limpay kay siya. Ingon siya, Father, sa una inami biya ako. Pero karon na sige na kong simba na usap, yun ang kinabuhi, Father. Pag kanindot, no? Kung ang atong pamilya, inana sa una, Father, bubot ang among pamilya, pero karon lamig na kayo, Father, ka nang nako sa amuan, ayun kayo ni, sa una, mahubog ko, mag-away naman eh. Pero karon kay undang ako, pagkanindot. No? So, evaluate your life and you will discover that God is guiding you. And then letter N, sakto no? Letter E, letter N is to nurture. Kanang, di ba? Kung sa may nurture, kung bata, i-nurture sa inihan, painom o gatas. Ang mga tanong i-nurture, kinanglang imong bubuan, imong butang abono. Pero kung sa espirituhan ng kinabuhi mo, unang na simba ka kanunay, maminaw ka, mubasa ka sa Biblia, mga chita grosaryo kay mo kining ang maghatag og nutrients sa atong kinabuhi espirituhan. That's nurturance. During this Advent season, you are really invited by God. I-nurture dili lang ang imong lawas. Ayaw paninduta ka ang imong kilawas, ang imong kinabuhi physical. But make your life, spiritual life, really healthy by nurturing it with prayer, recollection ba kaya o unsa pa, confession na atong mabuhat. And lastly, letter T is, Advent is a time to be thankful to God. Di ba ta mapasalamatong buhit pa ka? Di ba ta mapasalamatong kaswerte na to din eh? No? Sige na tag-misa, matibinggo, sa ubang mga lugar wala. Karon sa Europe, inay na sa sila, lockdown. Kaya na silang mag-cron. Pero kita kaluhi sa Ginoo. Pasalamat na niya sa dagang basa. Huwag ka niya pasabi. Ukol niya, another letter D is, Advent time is a time of transformation. Naunta, mas pabuhutan ko ngayong panahon sa Advent. O importanteng message sa Advent time, dili ang physical lamang na pagpangandam, kundi ang atong espirituhan ng pagpangandam para sa pagkatao ni Jesus sa Pasko. Tinaupunta nga itong mapuyan sa upat ni kasimana nga pagpangandam, ang letter A. Ang sa ito'y pasagot sa meaning sa A, to be aware, to be attentive, to be alert. Letter B, to discover. Letter B, to verify. To E, evaluate.
and to nurture and teach, to be thankful, and to be transformed. Amen. Maligo kami. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan nga makagagamon sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta at sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yan ang samahan sa walakay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yan ang dili binuhat usab kiniya sa amahan. Pinagi kaniya ng animo ang tanan, tugod ka natong mga tao, ug alang sa itong kalawasan, di ka naon siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang manglawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, bilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, bilansang siya namatay ug gilubong, ikatulog adlaw na banhaw, isa ka sa lang, natuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga himayaon sa pagkaroon paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya ug himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Sa sinugdaan niining bagong tuig sa liturhikanhon sa simbahan, magampo kita alang sa atong isig katao, ang atong gugma, magpadayag nga kita nagtukaw o nagpaabot alang sa mayaong pag-abot sa atong manulubos. Ug moingon kita, Ginoo, umari o ayaw paglangan. Ginoo, umari ka, ayaw paglangan. Nga niining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madali sa pag-ampo o pagkimpensya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga sila nga naghanay o nagdumala sa kataw-tawhanong katilingban, makaambo nga ang danatan sa kanasuran, anaa sa kamot sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga alang ni atong nag-antos sa nagkalailaing matang sa sakit, nga makabaton na sila o hupit na kaayuhan o kaupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o banghoton sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga panaligdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalapuson unta ang tanan nga panunuga. Ilabi na sa mga parokya o atong mapalawungan ang atong pagtuo paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga ang sulugon sa Dios, yung pilong pamomo, obispo, mabayaw na sa kadunggan ng sangka. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan. Nga ang anak sa tao tanyag sa iyang kaluwasan, ngadto sa kanila nga mga namatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarita ang iyong paglangan.
Labing mapuamurong amahan, kaluyin, pamati ang among mga pag-ampo, nining imong banay. Taliwala sa tanang mga kaguliyang o kausaban sa kasaysayan, nagapaabot kami sa pag-abot sa imong anak, ang abuhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, magampo kita ron ako gaginyong sakripisyo. Dawaton na sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo, hinggang sa pamukha alang sa pagdahil pag-imaya sa iyang ngalan. Tugala ko sa puslanan, tipo niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad, gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among bagalagad dinhi, mahimuon talang kanamo, nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Ang nagmatawag kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapi. Pinaagi ni Jesucristo ang Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron magpakatitipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto.
Ugibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulong nga pag-awi. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala mong Espiritu pag santos ning mga gasa. Aron mahimong kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha sa upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanna. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo. Pag-usap, nihatag nini ngadto sa mga tinun-an o niingon. Dawata kini ang Panginoon kamo nga tanan di kaniini. Kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanimo. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahanad kami kanimo Amahan, nilimpang sa kinabuhi ug kanis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kami giisik nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang manumpit kami diha sa rugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon nga namamatay, ilagay na silang tanan, ang mga membro sa among pamilya nga mong gialaran sa among mga misa ni bulan sa Nobyembre. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, mua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kag San Luis Maria sa Montfort, kag Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dayon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang sa kahangturan. Karon magampo kita sa tumakinanggaw nga mahal. Atong gamiton ng mga pulong itudlo ka nato sa atong manuno. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog na ilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awag Ginoong ang mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kaliusap. Ikaw nga buhi kari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Karon ipakita lang ato panaginig sa unay, panagdait man ang kanino.
Ngayon, okay na si Jesus, anak sa Diyos, sa anak ni Maria. Siyang kordero sa Diyos, nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Hulaan kitang tawag at mapangit sa iyong Panginoon. Ginoo nila ako ang tayo ko kalawag kanina. May pangulong na akong maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw, ana, sa labing balang sakramento. Gingugma ko ikaw labas sa tanan. Kung ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalat. Sanglit pili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban ka na ako. O gingpit kong giusang akong kaugalingon nga kanino. Kayaw itugot na ako, mahimulat kanino. Ang lawas ni Kristo,
Magampo kita. Magpulusunta ka na mo, Ginoo, ang kanunay na mong pagkalawat. Pinaabininin kami nga nagpuyo paning kalibutan nga lumalabay. Matudluan ang tanimo sa pagigugma sa mga butang nga langit nun ug tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Rasyo Imperata, Diyos among Ama, sakit kami kanimo ni panahon sa among panginahanglan. Naunta ang panaligdan mo kami bago pinulga sa COVID-19 virus. Kami kalas na sa pipila ang mga kinabuhi sa among kaigsuunan o nahiagong sa kadaghanan. Nakaliw po kami sa iyong grasya, alam sa mga tao na itahasan sa pagtuon sa hinungdan, niining mga virus, nga nagdala sa makalilisang na sakit. Biyahe ang mga kamot o lamdagi ang mga mahuna sa mga doktor nga nakalima sa mga masakiton. Sugay sa ilang katapos o ginuyugan sa bugno o kanuloy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o nasudnong pangadamhanan. O kanila mga pribado ng mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Matagan unta sila sa iyong Diyos ng langda. Nangalimot usab kami kanila nga ninahapon sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga makahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini ang gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari o kanimo. Kaya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kaanturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyang pumo kami. San Rafael Arcangel, Iyang pumo kami. San Roque, Iyang pumo San kami. Lorenzo Ruiz, Iyang pumo kami. San Pedro Calonso, Iyang pumo San kami. Luis Maria Samuntor, Iyang pumo kami. Beata Maria Luisa de Jesus, Iyang pumo kami. Sa December 8, di ba, Immaculate Conception, niya pagkigay at obligasyon nato ng simba. So, pero wala tayo misa diri sa Pizza Utso sa buntag. Ang atong schedule mahimo nga December 7 sa gabi, anticipated 6 sa gabi sa December 7. Kay mato mo gumig Manila. Ay profession si na Brother Ronald o si Brother Lester. So, i-anticipate na nato. Kunya anang celebration sa naay ng First Communion. Okay? So, December 7, 6 in the evening ang atong misa. Ako pa nang i-announce kung ubalik sa sunod Domingo. Kunya, kita niyo yung nainay tag-andam sa itong lugar. Basin sa inyong mga pamilya, sa inyong balay na amoy mga sobra ng mga parol. Kung na basta something na medyo atong, basta sobra lang ha, ay mo pamalit para lang dire. Pero namang sobra-sobra ninyo, kaya ito i-decorate ko rin para sa Pasko. Hindi mo tag-delete dire, no? Hinahinay ako ng naman para ini sa misa ilalim. Ang ginawa na kaninyo ug manalangin kaninyo makagagamong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalan ng santos na misa, dalo na to ang kalinaw ug ugma ni Kristo.
yuta, may salamat. Wala na naman sa matagal-tagal pagka nagkakaraglaw. Sila kami sa mga sala, may nagkapasalo kami sa nagsala ka na. Pagdili mo kami tigyan sa pagsulay na nakawasa kami sa Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Kulahan ikaw sa babae na tanan, kulahan sa pagbunga sa tiyak ng Jesus. Santa Maria, Ina ng Jesus, iyak upang kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Pahulay na dayon ng hatag mo kanilang tanan, ang Ginoo. Sakya sa kalinaw, amen. Ngalan sa mga anak sa Espiritu Santo. Ay, good ka.